Unang pulong. Amahan ko, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Kini nga pulong sa atong Ginoo nagpakita sa dakong gugma ug kaluoy. Bisan pa sa iyang mga pag-antos nga iyang gibati, mga kasakit, apan nagpatigbabaw ang iyang pagpasaylo. Pagpasaylo sa mga tao na nagdagbal kaniya. Pagpasaylo sa mga tao nga nagpasipala kaniya. Mga tao nga naghukom kaniya ngadto sa kamatayan. Amahan ko, pasayloa sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Giila sa atong Ginoong Hesukristo nga ang mga tao wa mahibaw sa ilang gibuhat. Giila niya nga mga tao dili hingpit. Giila niya nga mga tao wala makasabot sa iyang mga pag-antos. Ang mga pulong sa atong Ginoo mga igsoon murag kagahapon pa lang. Bisan tuod o kini dula na sa 2000 ka tuig ang nakalabay. Mga pulong nga dili lamang usa ka kasaysayan nga mabasa nato diha sa Biblia. Kundi usa ka pulong sa atong Ginoo nga angay gayon natong sundon. Mga pulong nga naghagit ka nato unsa ka pililhon di ay ang pagpasaylo. Samtang gibatik nato karon ang kadako sa mga pag-antos ni Kristo ug ang iyang paghatag kanato sa iyang pasaylo ug kaluoy. Naghunahuna pa kita unsa ka lisod ang iyang kahimtang. Naghunahuna pa kita unsa ka lisod ang iyang gibati nga samtang gibayaw siya dito sa krus nag-antos siya sa sobrang kasakit. Apan bisan pa niya na nagpatigbabaw gihapon ang iyang kaluoy ug pasaylo alang sa mga tao nga nagdagbal kaniya. Ug bisan pa man sa kasakit nga iyang gibati, siya nakasingkit pa sa amahan. Amahan ko, pasayloa sila kay wala sila masayo sa ilang gibuhat. Usa ka pagpasaylo sa atong Ginoo nga nagagikan gayod sa iyang kasing-kasing. Kini nga pulong sa atong Ginoo nagtudlo ka nato nga kinahanglan nga kita muhimo day usab og pasaylo. Tinuod dili sayon og pasaylo. Labi na kung kita mas labing nasakitan. Natural sa katawo nga kita adunay reaksyon. Natural nga kita magdumot. Natural nga kita mosampo ngadto sa kapungod. Pagpanimanos, kasuko. Apan ang pulong sa atong Ginoo karon naghagit kanato nga mulabaw ang pagpasaylo kaysa atong emosyon. Nga mopili gayud kita o pagpasaylo bisan pa man sa mga kasakit nga atong gibati. Pagpasaylo, ang pagpasaylo dili kini usa ka pagkahiglamot sa nang mga kasakit, kundi ang pagpasaylo kini usa ka buhat sa kaluwasan, kini usa ka buhat sa gugma. Ang pagpasaylo mo kini ang ikalipay sa Dios. Usa nini atong pagpamanandong sa unang pulong sa atong Ginoo. Dili kini usa ka butang nga mahitabo sa usan lamang kahigayon. Apan pinaagi sa pagpaningkamot nga sundon nato ang ehemplo sa atong Ginoo. Kita naglakom nga mamahimong mas maayo ug usa ka tawo nga puno sa paghigugma ug kaluoy. Sa ngalan samahan sa Anak
ug sa Espiritu Santo.